Nagpadayon ang preparasyon sa Commission on Elections con COMELEC Region 11 para sa December 5, 2022 Barangay ug Sangguniang Kabataan con SK Elections. Sa interview sa Armen Davao kang Attorney Gay Inumerables, COMELEC 11 Assistant Regional Director, sundon nila ang nakalatag sa ilahang calendar of activities. Sumala ni Inumerables, giandam na nila ang voters list ug mga present numbers. Karong Oktubre, ipahigayon usab ang filing of Certificate of Candidacy con COC. Ano naman ka? Wala Whether- ka naghunong sa preparations natin. Of course, nag-prepare ta kay baka madayon ang December 5 na election. Gipaniguro sa COMELEC 11 nga sundo nila ang ilang pagpangandam hangtod sa aduna gayoy opisyal nga kamanduan ug malagdaan ang balaod nga i-postpone ang eleksyon. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Man Aimee Ginita, Tatak RMN.